Kumusta ka mong tanan? Hinaut pa ang unta nga ang Ginoo magauban ka nato karon. So gusto kong magpasalamat sa mga leadership dinha sa BJMP Giholngan, BJMP Valiermoso. Daghang salamat nga kita makatuon gyapon sa pulong sa Ginoo nga imo kaming gitugutan nga makatuon. Nagpasalamat usab ako sa mga tawo nga ga-preparar ni ining atong video. Nagpasalamat usab ako sa mga tawo nga galuto nga kita nga kamo maka-snacks. So daghang salamat sa tanan. Kung wala kamo dili ta makahimog ingon ani nga magtuon sa pulong sa Ginoo. So sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon nga ang Dios magauban ka nato karon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon karon nga kami among masalom ang imong pulong, nga among mahibaw-an ang imong dako kayong gugma kanamo nga ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo. Tungod sa dako nimong gugma, Ginoo hinaut pa unta nga kini among masabtan sa among kasing-kasing. O nga kami musunod nga kanimo. Ginoo uban ni kami sa among pagtuon karon. Hinaut pa unta ang Espiritu Santo maoy magauban kanamo karon. Magaabri sa among kasing-kasing o sa among hunahuna. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So sa walay paglangay-langay moadto kita sa atong lesson, but before this atong mag-review kung hain matagikan sa usang semana. Sa usang semana atong makita nga si Jesus kini unom na lang ni kaadlaw nga si Jesus ihatag niya ang iyang kinabuhi. Og didto nagbisita siya sa dinhi atong nakita nga si Jesus nagbisita sa iyang amigo didto sa Betania kay nag-celebrate nga iyang giluwas, iyang gihatagag bagong kinabuhi si Lazarus. So adunay party para ni Lazarus. O dito sa dihang nagkaon sila, kabulo ko nga walay lechon ani kay kini mga Hudiyo dili mo kaog lechon. Pero daghan sila mga pagkaon dito. So samtang nagkaon sila dito naay katingalahan nga gihimo ni Maria. So kabulo ka nga atong mahibawan nga si Lazarus adunay duha ka igsoon, si Martha ug si Maria. So si Maria ang iyang gihimo nga ang pinakamahal kaayo nga pabango nga ang worth, ang bili, sweldo sa usa ka tawo sa usa ka tuig, yan ang gibubo sa atong Ginoong Kristo. Apan si Judas ang uban nga mga disipulo miingon nganong giusik-usikan malang na iya unta ning gibaligya aron nga ihatag sa mga pobre. Apan si Jesus miingon nga pasagda lang siya. Kay iya ning gihimo aron sa pag-anoint nako sa akong kamatayon. So si Maria bisag wala siguro siya kabalo nga sa pila na lang kaadlaw magpalansang na si Jesus sa Kalbaryo. Pero ang iyang gihimo mao ni prediction, ang mga propeta nagsulti mahitungod sa gihimo niya nga gi-anoint siya. So ni anang mga panahona usab nag-celebrar sila sa Pasko sa Passover nga sila giluwas gikan sa mga Ehipto. Every year kabuluta nga mag-celebrate sila. So miingon si Flavius Josephus, usa sa mga historian, nga sobra sa 2 ka milyon ka mga tao ang moanha dinha. O kini mga daghang mga tao nakadungog ni mahitungod ni Lazaro nga nabuhi. So ang mga religious leaders gusto nila usab nga patyon si Lazaro para walay ebidensya. Gusto nilang patyon og usab, pero kung patyon nila buhion po usab sa atong Ginoong Kristo. And then dito usab atong nahibawan gikan sa versikulo 2 ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem.
ang adlaw sa lukay. Si Jesus misulod dito sa Jerusalem, daghang mga tawo nga miabiba sa atong Ginoong Hesukristo. Kini mga daghan kay mga tawo nga miabiba sa atong Ginoong Hesukristo, ang ilang paglantaw, naibalo sila, miingon sila nga kini siya ang manluluwas. Kini siya ang gipromise, gisaad na. Apan sayop ang ilang paglantaw. Ang ilang gilantaw god nga kini siya, si Jesus ang manluluwas, nga lupigon, nga i-kick out ang mga Roman soldiers. Kay sila under the Roman Empire. Gusto nila nga kining Misayas, siya ang mag-start sa revolusyon. Apan nahibaw nila nga dili. Si Jesus magsakripisyo sa sala. Pero daghang gyapong mao ni gingon triumphal entry ni Jesus sa Jerusalem. So, moadto kita sa versikulo 20. So, di na ta magsugod sa atong lesson karon sa versikulo 20, kapitulo 12 ni Juan. Pero sa dili pa kita magsugod, gusto na akong i-remind, pahinumduman kung unsa ang tuyo, ang purpose ni Juan nga gisulat niya ni sa chapter 20. Mingon siya nga, ako ning gisulat aron nga kamo mutuo nga si Jesus ang manluluwas, o tungod sa iyang ngalan, tungod sa atong pagtuo, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. So di gyud nato malimtan ni nga mao ni aim nganong nagsulat si Juan. Okay, taas na atong ang atong introduction. Moadto ta sa versikulo 20. May pipila ka mga Griego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Okay, we know this. Kini ang the feast of Passover. Kini sila, versikulo 21, midol sila kang Felipe nga taga Bethsaida sa Galilea ug miingon, Sir, buot kaming makikita kang Hesus. Bosa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya. So unsa maning nahitabo ani? Kini mga Grego mianhi dinhi, miana sa Jerusalem aron sa pagsimba, pag-celebrate, o naibalo sila may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay balitang-balita na kung kinsa ni Jesus, unsay iyang gihimo, unsa may gihimo ni Jesus. Pila kalibo iyang gipakaon sa isda lang o sa gamayng sopas. Ang bagyo iyang gipahunong, ang dili makakita iyang gihatagag bagong mata, ang dili makalakaw nakalakaw, ang naay sakit nga leprosy iyang giayo. So daghan kini sila nakabalita, gusto gyud nilang makita kung kinsa ni si Jesus. Siguro sa unang panahon kung naapay cellphone, siguro magpa-selfie sila nga kauban si Jesus. Ako bisag usa walay nagpa-selfie na ako, so okay lang bisag walay magpa-selfie. So gusto nilang may bawan, gusto nilang makita ang atong Ginoong Hesukristo. Apan matingala kita, murag wala kasulti suman dinhi nga si Jesus nakipag-istorya kaniya. Apan sa versikulo 23, si Jesus mitubag, murag lain ba? Mingon siya, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. So sa dihang ang mga Griego gustong mo makikita kaniya, mura og nag-trigger kadto nga kining mga dili Hudiyo gusto na nga makikita kaniya. Mura gi-open ang ministry nga dili lang sa mga Hudiyo kundi sa tibuok sa mga kalibutan para sa imuha o para sa ako. And then nagsulti siya, ang takna miabot na nga anak sa tao pasidunggan. So antak na kadaghanan sa atong pagtuon, moingin siya, ayaw sa nag-isulti. Ang akong panahon wala pa moabot
sige nato na moingon si Jesus, ang akong panahon wala pa moabot, pero karon miingon na siya, ang takna miabot na, ang anak sa tawo pasidunggan. Naibalo kita nga kining anak sa tawo mao si Jesus. 85 times nga iyang gisulti ni sa New Testament nga siya ang anak sa tawo. Gikan ni si Daniel chapter 7 verses 13 to 14. Ang anak sa tawo. Mingon siya, miabot ng panahon, unsa maning panahon nga giingon ni Jesus, ang miabot ng panahon. Ang panahon nga iyang pasidunggan ang Ginoo, ang panahon nga siya ilansang sa cross, mamatay og na mabanhaw pag-usab. Maunay panahon, miingon niyang panahon. Kay maunay timetable, maunay purpose nga gipadala si Jesus sa Amahan nga lukaton ang atong mga sala. Miingon siya, ang panahon miabot na, pila na lang kaadlaw. And then nagsulti siya og example nga atong masabtan. Sultihan ko kamo, miingon na siya, sultihan ko kamo ang usa ka lugas sa trigo, magpabilin nga usara gayud ka lugas gawas kung kini ipugas sa yuta og mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Sa Pilipinas, murag kadaghanan kanato wala makitag trigo. Diri sa among lugar, mag-drive ka og mga 700 kilometers or 1,000 ka kilometro, kadaghanan ang makita nimo trigo. Tako kayo or canola. So apan sa panahon ni Jesus daghan silang trigo dito. Kung si Jesus siguro naa sa Pilipinas, moingon siya nga, ang lugas sa mais o sa humay, kung dili ni itanom, kung dili ni mamatay, dili ni magdaghan. So maunay giingon ni Jesus, nagsulti siya may tungod sa iyang kinabuhi. And then verse 25, in siya ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi. Mawad-an hinuon ni ini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ni ining kalibutana, magapatunhay ni ini alang sa kinabuhing dayon unsa may buti pasabot ni Jesus. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi. So nagsulti siya may tungod ni ining ayutanon nga kinabuhi og langit nun nga kinabuhi. Nagsulti usab siya nga kita dinhi mga bisita lang ta dinhi sa kalibutan. Dili ni ang permanenteng kalibutan nato. Miingon siya nga kung mahalon nimo ang kinabuhi nimo dinhi, ang buti pasabot niya kung kini ang pinaka-priority. If this is the most important thing in your life, kung kini gyud pinaka-importante sa imong kinabuhi, mingon siya, mawala ang kinabuhi nimo nga walay katapusan. Kay kita dinhi bisita lang ta dinhi. Dili nang pinaka-importante. Apan kita usab wala mingon si Jesus nga dili ninyo ma-enjoy inyong kinabuhi. Ako na-enjoy na akong kinabuhi. Bisag 75 na ako, na-enjoy gyapon na ako nga siging magdula og tennis sa akong mga amigo, akong mga kauban, mga 40, 30. And then nagtudlo gihapon ko, na-enjoy na ako ang akong mga pamilya, apo, mianhi dinhi, asawa na ako, na-enjoy. Akong mga amigo sige ming mag-breakfast, na-enjoy na ako. Apan dili na ang pinaka-importante sa kinabuhi. Ang importante ang kinabuhi nga langit nun, ang espirituhanon nga mulungtad og dawgay o kinabuhing dayon mingon si Jesus. Mingon si Jesus. Verse 20. 26 I should say, ang buot mag-alagad kanako. So miingon na siya, kining kinabuhi nato dinhi sa tinuod nga Kristohanon, mag-alagad sa Ginoo. Mao nay atong priority. Importante sa atong pinaka-importante nga mag-alagad sa Ginoo. Yes, magtrabaho kita. Yes, magtuon. Yes, mag-enjoy sa kinabuhi. Apan dili na ang pinakamahal nato sa kinabuhi
And siya ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini, mawad-an sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutan, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Sabot ang bote pasabot nga kung ang imong importansya tanti dinhi sa kinabuhi mao lang ang pag-enjoy, pag-happy, magsabong, mag-inom, or bisag unsa pa ng uban nga main siya mawala ang kinabuhi nimo nga walay katapusan. Apan ang pinaka-importante miingon siya nga mag-alagad sa Ginoo. Unsa may importante nimo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan nga temporaryo lang? Siguro ang kinabuhi nato dinhi mga I don't know 75, 95, mamatay na ta. Ang giingon ni Jesus, kinabuhi nga walay katapusan. So mingon siya, mag-decide mo unsa may importante sa imong kinabuhi. Kanang dinhi lang o kinabuhing walay katapusan. And then verse 26, miingon siya, ang buot mag-alagad kanako. So follower sa atong Ginoong Jesucristo, dili relihiyon ni Ang gisulti ni Jesus, wala ni don't think about religion. Wala siya magsultig relihiyon. Min siya, ang buot mag-alagad kanako. Kinahanglan, min siya, kinahanglan gyud musunod kanako. Wala siya moingon kung kinsa tong moalagad kanako, musunod sa imong relihiyon. Kung dili mingon siya musunod kanako. Why? Nganuman aron kung hain ako. So naay reason musunod ta sa iya Unsa epekto? Kung hain ako, atuwa usab ang akong sulugon. So kung hain siya, kung dito siya sa langit, miingon siya sigurado sigurado nga tuwa ta didto ang musunod sa atong Ginoong Jesucristo. Usa sa epekto sa mag-alagad sa Ginoo. Ang ikaduhang epekto, ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So magpasidungog, kung kita mag-alagad ni Jesus, kinsay magpasidungog kanato? Ang Ginoong Amahan. Usahay kita, pasidungan kita sa lungsod, sa mayor, sa gobernador, sa presidente siguro sa Pilipinas, pasidungog kanimo. Kato mga athlete nga naka-Pilipino nga nakakuha og gold, gipasidunggan didto ni Marcos. Dakong pagkaon nila, nakabisita sa palasyo, sa Malacañang Palace. Kinsa may inyong, kung ikaw, okay na, pasidunggan ka. Pero kinsa man gyud mas labi nga magpasidungog nga imong pilion kini mga tawo nga leadership dinhi sa kalibutan o ang Ginoo nga gabuhat sa kalibutan. Simple lang ang decision. And then verse 27, gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. Verse 27, miingon siya, nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako, Amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos. So dinhi sa verse 27, interesting kaayo. Mingon siya, nabalaka siya. Nganong nabalaka man tong Ginoong Jesucristo? Atong mainumduman nga ang atong Ginoong Jesucristo kompleto nga Ginoo, kompleto nga tao. Kompleto nga Ginoo, wala siya sinugdanan, walay katapusan. Ginoo siya gabuhat sa kalibutan. And tao sab siya, gigutom, giuhaw, mihilak siya. So karon misulti siya sa iyang pagkatao. Ingon siya, nabalaka siya. Nganong mabalaka man siya? Sa iyang pagkatao, bisag ikaw ako, nabalaka siya kung unsay mahitabo sa iyang kinabuhi. Pipila lang kaalaw, Biyernes na lang, mga 3 or 4 days na lang, nga siya mag-antos, nga siya sagpaon, duraan,
latuson ang mga panit niya, mga matanggal, makuha, and then magpasaan pa sa bugat kay nga cross, and then ilansang pa, patyon. So nakita niya na, mingin siya, muraog sa iyang pagkatao, mingin siyang, mag-ampo ba ko sa amahan, nga kana, walaon na lang, nga pasagdan lang nako ning mga tao, nga gahi og ulo, dili na lang ko magpakamatay nila. Apan miingon siya, dili, kay ang hinungdan, ang purpose nga mianhi siya sa kalibutan mao ang pagdawat ni ining adlaw, mao ang pagdawat sa iyang kamatayon nga iyang ihatag ang iyang lawas tungod sa dako kaayong gugma. Mingon siya, pwede unta, apan mingon siya, dili, bisag unsa ka gahi sa ulo nato, siya magpakamatay ako. Unsa may natabo dito sa cross, pakamatay siya. Nga ang iyang nasa pagkamatay niya dito sa Kalbaryo, ang atong sala gibalhin didto niya, iyang gipasan, ug ang iyang pagkamatarong righteousness gibalhin niya nato. Aron ang amahan paglantaw niya sa mga sumusunod niya, makita ang kamatuuran sa atong Ginoong Hesukristo. Makita niya, dili makita sa amahan ang atong sala, kay gibayra na sa atong Ginoong Hesukristo. And then, so mingon siya, dili ko magampo. Akong sundon ang akong misyon dinhi sa kalibutan. Ang iyang pagkatawhanon mingon nga, magampo ta ko, dili ko gusto na. Bisag ikaw ako naman, dili na to gusto. Apan tungod sa iyang gugma, mingon siya, akong dawaton kining takna sa pag-antos. Unsa may imong feeling kung kamo mo ana sa simbahan nga magampo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may klase sa imong pag-ampo kung ikaw nahibalo nga ang Ginoo nagpakamatay kanimo. What is your feeling? 28, mingin siya, amahan nga Ginoo, pasidunggi ang imong ngalan. So ang purpose niya, ang ngalan sa amahan, pasidunggan. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, gipasidunggan ko na kini, o pasidunggan ko kini pag-usab. Wow, dili dako kaing tingog nga mingon gipasidunggan ang anak. Kapi miingon siya, pasidunggan ko kini pag-usab, na word pag-usab. Bot ipasabot, gipasidunggan na niya. Kano sa amin ni nahitabo? Atong mahibawan nga sa iyang baptism, ang amahan misulti, this is my beloved son. Misulti, number 1. Number 2, sa transfiguration. Sa dito sila sa bukid, di na si Elijah, si Moses nakipagsulti niya nga si Jesus nausab. Ang amahan misulti usab. So this is the third time nga gipasidunggan mingon ang Ginoo amahan, gipasidungan ko kini pag-usab. Ang mga tao, verse 29, nga nagtindog dito, nakadungog sa tingog og miingon sila, midalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Verse 30, apan si Jesus miingon kanila, kining tinguga, gipasidungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. 31, karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Panahon nga hukman kining kalibutan, kining sistema, kining kultura sa kalibutan. Karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutana. Ni ining kalibutan karon miingon siya, naay leadership, palagputon niya. Hukman niya ang sistema sa atong kalibutan. Kadaghanan ang atong kalibutan karon, wala man mutuo mosalig ni Jesus. Bisag dinhi sa North America, sa Canada, USA, daghang mga tao nga dili mituo kaniya, dili.
ang among system diri, ang among system sa gobyerno walay plano nga mag-alagad sa atong Ginoong Jesucristo. Bisag unsang sistema sa gobyerno. Miingon siya, verse, ang tao, ahay naman ko, unya. And then, verse 31, karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, judgment sa kalibutan, the system in this world. Karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutan. Aduna di ay leadership ni ining kalibutan. Kabulutan nga si Satanas ang leader ni ining kalibutan. Daghang mga leadership dinhi sa kalibutan nga gimanduan ni Satanas. Bisag karon unsa may nahitabo dinha sa Ukraine nganong daghang patay dinha. Usa ka leadership sa Russia gusto niya nga kuhaon ang country nga Ukraine. Sa Pilipinas usab naay uban nga country nga kuhaon niya ang mga isla sa Pilipinas. Nga duol kay nato. Nga ang United Nations miingon nga that is owned by the Philippines. Pero dili lang na bisag sa Second World War, Hitler daghang gipamatay during the time sa Babylonian Empire, sa Persian Empire, Roman Empire, British Empire, Spanish Empire. Daghang mga tao nga gipaminaw nila sa Satanas. Apan si Jesus miingon nga ang iyang pagkamatay dito palagputon niya ang nagbando ni ining kalibutan. Usay makaingon ta kanus ama na mahitabo nga dinhi daghang pamanggihapong problema si Satanas, daghan pamanggihapon. Wala ko kay balo apan naay timetable, naay schedule ang atong Ginoo. Dili siya mamakak. Verse 32, o kung iisa na ako sa yuta, iisa na, ilansang sa cross, or ikaduha pasidunggan siya, kabigon ko ang tanang tao ngari kanako. So usani sa mga resulta nga siya sa paglansang din sa cross. Ang tanang tao muana kaniya. Hatagag chance ang mga tao nga mutuo musalig ba kaniya. 33, sa pagsulti niya ni ini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Ang mga tao mitubag, ang mga naminaw. Siya, ang atong balaod, ang Old Testament, nag-ingon nga dili mamatay ang Misayas. Busa, nga nung mingon ka man nga ang anak sa tao kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. So naglibog sila. Kay ilang nahibawan usab, sa ako nung gisulti din sa Daniel chapter 7, nga ang Misayas dili mamatay, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang iyang gingharian mulungtad og dugay. Apan sa akong giingon ninyo, si Isaiah miingon usab nga ang Misayas mag-antos. Wala nila ni nahibaw. So naglibog sila, kinsa man ni? Verse 35, si Jesus mitubag ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Si Jesus may sa akong kahayag, mubo na lang. Busa, lakaw kamo. Samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo maabtan sa kangit-ngit. Kay ang naglakaw diha sa kangit-ngit, wala mahibalo asa siya padulong. Challenge ni sa atong tanan. Nga samtang nga si Jesus ang kahayag sa atong kinabuhi. Ug maglakaw kita dinhi sa kalibutan nga ang atong leadership, ang atong pangulo, ang atong Ginoong Jesucristo. Aron nga kita usab mahimong suga dinhi sa kalibutan. Kung kita sumusunod ni Jesus, kita usab ang suga kay ang kalibutan karon daghang kangit-ngit. Mao ni challenge ka nato. Then verse 36, busa, miingon siya, busa, therefore,
kinahanglan na kanang busa importante kay na. Busa tuuhin ninyo ang kahayag. Busa tuuhin ninyo ang kahayag. Kinsa man ning kahayag ingon? Ang atong Ginoong Kristo. Unsa man ang tuuhi? Tuuhi musalig, musandig, ihatag ang atong kinabuhi. Siya, busa tuuhin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. So ang principle nato dinhi nga atong sundon, nga kita ang kahayag dinhi, musunod kita. Ug miingon gani siya samtang naa pa kaninyo. Ang challenge usab ang kadaghanang mga tawo muingon musunod ako ni Hesus kung doon ako mamatay. Karon mag-enjoy sa ako sa akong kinabuhi. Apan kinsa may makapasalig sa atong kinabuhi? Nobody. Walay makapasalig. Anytime ako, ikaw, mamatay bisag matulog. So, miingon si Jesus, samtang naapay chance na dungog pa ninyo ang pulong sa Ginoo, musunod kamo sa ako. Miingon si Jesus, busa tuuhin ninyo sa naay dakong pulong, tuuhin ninyo, musalig kita. Wala siya moingon musalig kita sa atong relihiyon. Siya musalig kita sa iya, mutuo kita. Unsa may atong decision karon? Mutuo ba ta sa atong Ginoong Kristo? Nga gipalit niya kita, nga siya nagsakripisyo para ikaw ako makaadto sa lugar nga iyang gipreparar. Magampo kita. Amahan namong langit noon, dakan salamat nga ikaw nagpakamatay dito sa Kalbaryo. Aron nga kami makaabot din sa lugar nga imong gisaad. Ginoo, daghang mga problema dinhi sa among kalibutan karon. Nagahangyo kami nga ikaw magauban ka namo. Nga ikaw ang kahayag, nga kami mao ang kahayag, nga kami mutuo sa imong gisulti. Lord, Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala, kay kami makasasala lamang. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.